ini. Mao gani karon nga wala na ta nakainom no. Magbinuutan na ta. Ya kinahanglan agot-agot ta ning lakawunon nato nga to sa Ako pre, uli nga to. kanang inom-inom, di na jud ko pre nakatagam na jud ko ato pre. Di baala bisag karon pre sa usa ka takom na lang nga simot di ta gid ko kay. Pwede tagaman ako na disasya ta di pag ni driver ato. Isakay ra ta. Mao gani, may gani kay wa ta mga unsa, wa ta mga tigok ba kay kung nangatigok pa tato. Naamong ta sa atong kabuang kay imbes si patutong di mo inom ato magipainom. Nya, padi di pa patutong pretibel sa diha ngulag inom di ay. Mao gani no. Nga ako karon pre, di na gid ko mulakaw man may tara makasakay lang unta ta. Dapat na Sa ba na to. Babasin sonahan basin ang motor sonahan di. Magutaw na tayo am tay motor ma. Kita mo sa man nato na. Unsa ta? Ato ta na di. Layo ta gulian na ta. Hinay lang. Tagay kita mas ginawa. Nagyaw-yaw niya kung kumparit kini. Magkapalos ni Giguani. Oy, pre. Ay pre. Tasa mo. Padong na may uli pre. Ano nga mo sa sakay mo? Agi lang mi pre. Ayaw kake. Ayatod ta mo. Ay pre, ay pre nakainom na ba ka pre? Ano ka kulo ginom nga? Iatod ta ni ate. Imbis di ko mo inom. Inyo ko pa-inom. Kung siyempre magyapon na sige kong kainom. Ayaw sa! Tagay sa mo kay... Di namin Ito prepare na ninyo kay... Malubos ko! Dili lagi may pre. Ayaw lagi. Undang lagi taon na pre. Ako pa nagtumar kong tambal pre. Okay mo ako na bisig nagto mo binuang nga tama ba? Pre ay kalma lang ka pre kay nag-drive ba kag motor pre na masayro biya ka pre basi maunsa ka pre. Ay nag-drive na. Nakainom ka pre katong nga disgrasya ta. Ayaw na. Ato siya pre tungod ko ninyo. Sa inyo kung gipainom pero ihatod sa mo pre, ay mo kablakam, si kainom ba ko kay di na may tabo pa, nga malis grasya, bata pre, o kumasa, kausa. Napakay ko ninyo, dili na ko mombom. Sorry ko siya lang, kay di mo minom. Bunalan na mo ano siyo. Daman. Basa ay lang drive pre ha. Ay, kay ko niyo binuang, hindi ako, driver yung computer. Ano ba siya dinodog na disgrasya ta? Pero wala tayo malangit eh. Apak ko na yun. Ako pre, bota pa pre, dili ko minom pre. Wala ba? Alam ba yun? Tigkaroon na. Ay, kaya ba yan? Asa mo na mo? Asa mo na mo rin? Pauli na pre, pauli. Oh, yan, tonto mo. Wala problema. Sakay mo. Ay, mulakaw ni Romy konta pre. Wa may kapliti. Aso na iyo ka malaka mo kaplete. Ako, sakay mo. Ako plete. Ako plete niya. Gulete. Lakaw na pre kay. Ayaw. Gaano plete oh. Oh, plete mo awon rin. Ikaw pa mo plite no? Ikaw pa matod. Oh, ako yatod mo ako plete. Dali. Mate mayo ka ni pre, mayo ka ni mong gibuhat pre. Kanang kwarta. Inugpalit na nako. Ay, nang pre, plite be plite 200 be plite pre. So, kaya tagsigatos lang mo kay ako pa nga matod no. Sige na. Subo man. O ganito. Hinihinay na dito palabe. Pre, isisiya ni plite pre kay ako lakaw lang ko. Ayaw, sakay. Ay, sa kumusakit. Ikaw dito. May boss yun naman. Batuon di ka yun. Wala. Dili ka pre. Dali, sakay na. Hinahinay lang tapi ha. Hinihinay kayo. Pre, lakaw na pre. Sige, sakay. Sakay. Gusto mag-aasok ko. Hinahinay naman ako doon sa dali pa di masuko. Dali ba kayo mo yan? Tot naman. Pre. Ako ni pre, bahala di ko mo. Pagpita mo. Ano yung plite? Waan man yung mga katungod ng driver. Ako lang drive pre. Ayaw, ako ra. Salig naman ako, pre. Kumpare. Guptagot. Kaya, Mobile ya ganan. gunit. Hop. Mo kabalak kayo. Nakulbaan mo yun. Hunong ka pre. Ayaw, kay ubaw kayo. Maglakaw lang pre. Ayaw magbagay. Ayaw lagi. Lakaw lang pre kaya Ayaw lagi maglakaw. Paikon yung pasok ako. Tiwasos na nagtangkay kay uhaw tayo. Aron na tayo bitbiton. Ha? O, ako asa na yun nara. Ayaw, sabo. Wala pa ganit na mabuti nyo ha. Dali mo. Sos, dali. Taron, abot, taron. Ba't marot na? Dali mo. Dere man duwa ba? Sa magbudhi man ako nga kumpare. Sulti ko na ninyo ba kung sa inyo kay budhi ara ko. Wala. Kamu ba? Wala pre na ra minimum pre. Dali, kamo may nagtudlo na ko nga minum. Hindi ko minum. Ayaw maglipat pre kay. Kini na lang. Tuwason na nila yun. At tunod sa inyo. Yato ka mo. Na pre kanang. Yung mga na pre aron. Ayaw, sige blibat. Wala naman. Wala na ng basiyaw nila ako. Dali na kayo. Tuwasan na. Uy, yato tanong mo. Kala ba yung plate niya? Ayaw, kaya mo, magbinuang mo na ko ba? Huwag mo, mag-abot na barangay, gusto mo? Di sa gusto mag-abot barangay. Wala eh. Pari mo ta. Dali, sakay na. Kaya yato mo rin. Basahan lang ka na pre, maglakaw. Ayaw lagi, gusto mo siguro mo.
Buat goro. Pwede pag ini Ha? pre. Ako bahala. Ganun. Lagi ini. Iyo ka belakang. Go. Apa tu bre? Kena petai kita ru petai. Pretotong ni ambak pa doon. Hindi talaga kay. Mapalisok ka. Ano ni ambak pa kayo? Sniper pero ni ambak ka. Ambak ka.